Ania ang mga nagunang panghitabo o kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Dako na ang gikunhuran sa mga kaso sa COVID-19 dinhi sa probinsya sa Sugbo. Gikan sa dulan 6,000 ka mga kaso sa COVID kaniadtong buwan sa Agosto. Minaog na kini karon sa kapin usan na lang kalibo. Miabot na lang karon og 1,636 ang mga kaso sa COVID-19 dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Sumala sa natala sa Integrated Provincial Health Office kun IPHO. Dako kayo ang gikunhuran niini gikan sa 5,500 nga mga kaso sumala sa natala sa Department of Health kaniadtong Agosto 24. Naghinay-hinay kini pagkanaog ngadto sa kapin 3,800 kaniadtong Agosto 31. Minaog pa kini ngadto sa 2,600 kaniadtong Setyembre 15 ug karong katapusan sa Setyembre 29. Anaa na lang kini sa 1,636. Matod sa mga eksperto, natural ra kini nga mosaka kanaog ang mga kaso sa COVID-19, ilabi na kung adunay bag-ong variant. Apan matod ni Gobernador Gwen Garcia, ang importante nga makamauna ang mga mayores sa matag lungsod ug dakbayan sa pag-atubang sa maong sitwasyon kung mahitabo kini pagbalik. Ang importante nga padayon paghihapon ang panginabuhian sa katawhan ug wala kini magsara tungod sa baruganan sa mga opisyales sa lalawigan sa Sugbo nga ablihan ang turismo nga mao ang tinubdan ug nagunang panginabuhian sa katawhan. Samtang naghinay-hinay na pagbalhin sa One Cebu Party ang mga kanhi dili kaalyado niini. Bugtong si Gobernador Gwendolyn Garcia lang gayud ang nakahiusa sa mga opisyales. Bisan kadtong mga paryente sa iyang kaatbang sa umaabot nga eleksyon na malhin na gihapon. Ania ang taho ni Eleanor Valeros. Daghan nga opisyalis sa lalawigan sa Sugbo ang mitapon ngadto sa One Cebu nga partido, ang leading party sa lalawigan sa Sugbo karon, ang gipanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia. Mismo ang mga paryente sa kaatbang ni Garcia sa politika nga mao ang mga Durano sa 5th distrito na malhin ngadto sa One Cebu. Sila si Sugod Mayor Richard Strigan ug Vice Mayor Munien Durano Strigan bag-o lang mihurar atubangan sa gobernador kauban ang mga miyembro sa Sangguniang Bayan sa Sugod ug ang mga barangay kapitan didto kaniadtong Huwebes, Setyembre 23. Si Munien kinsa kanhi mayor usab sa lungsod sa Sugod nga mipuli sa iyang amahan nga si Anhing Tadeo Deo Durano ig-agaw igtagsa sa muatbang ni Garcia pagka-gobernador karong umaabot nga piniliay nga si kanhi Tourism Secretary Ace Durano. Kanhi usab miyembro ang magtiayon nga Strigan sa Bacod Party nga mao ang partido sa mga Durano sa dakbayan sa Danao. This is not just a decision that we made by ourselves. Sayod mo, apil ang atong mga kapitan, ang atong mga konsehales ang yung decision. It's a decision that we made sa hibaw ko kung sa'y gusto give ni Daddy, ni Mayor Dio, and then we made this decision not for ourselves, but for the municipality of Sobo. Apan dili lang kana, laing paryente sa mga Durano nga gikan sa 7th distrito mao ang banay nga Calderon, kinsa ig-agaw usab igtagsa sa mga Durano. Ang mga Calderon kanhi kaalyado ni Garcia sa unang tulo ka termino sa iyang pagkagobernador, apan gibali sila sa laing partido sulod sa duha ka termino nga lain na ang gobernador. Karong bag-o, mibalik sila kang Garcia ug ilang gipadayag ang ilang suporta ngadto ni Garcia ug sa One Cebu Party. My governor. Salamat kayo sa... Bago lang mihurar sa One Cebu ang tanang mga mayor sa 7th distrito nga kanhi kaalyado sa laing partido kaniadtong Miyerkules, Setyembre 29. Sila si Mayor Verna Magalion sa Alegria, Fritz Lastimoso sa Alcantara, Carmen Lumain sa Badian, Efren Gontrano Gungunhika sa Dumanhog, Dean Michael Cinco sa Hinatilan, Narciso Lito Crios sa Malabuyok, Mayor Paz Lingling Rosgoni sa Mualboal ug Terence Blanco sa Ronda. Apil usab sa mga mihurar sila si kanhi mayor sa Malabuyok ug karon konsehal Daisy Crios ug kanhi usab mayor ug karon vice mayor sa Alegria Gilberto Doc Magi Magalion ug mibalik sa partido si Mualboal Vice Mayor Innocentes Titing Cabaron. Sila maay mulansar isip mga mayor sa ilang mga lungsod sa sunod nga piniliay. Gawa sa maong mga opisyal, mibalhin na usab ang tibok konseho sa lungsod sa Dumanhog ug ang 37 niini ka mga barangay kapitan. Kaniadtong miaging Sabado, mitapon na usab sa One Cebu ang opisyales sa dakbayan sa Toledo, nga kanhi kaalyado sa kaatbang ni Kongresista Pablo John Garcia sa politika. Gipanguluhan nila ni Toledo City Mayor Marjorie Joy Perales ug Vice Mayor Jay Sige.
Mihurar ang mga miyembro sa konseho sa atubangan ni Garcia nga gisaksihan ni Deputy Speaker Pablo John Garcia nga mausab ang Secretary General sa One Cebu Party. Si Gobernador Garcia kanunay nga nagpadayag sa katauhan nga ang iyang pagserbisyo walay bulok sa politika kay bisan ang kadtong dili niya kaalyado iya gihapong tabangan. Gani bisan pa man kadtong mga lungsod ug mga barangay nga wala siya mudaog, iya gihapong gihatagan og mga proyekto ug giabagan ang mga yanguungo nila sa probinsya. Bisan pa og magkadilain na unya ang atong mga kolor sa politika. Magpadayon gayud ang serbisyo sa Cebu Provincial Government, ang serbisyo ni Gwen Garcia. Kay ang panginahanglan dili makolor coding. Ang kalisod dili makolor coding. Ang pag-antos dili makolor coding. Mao nang gikinahanglan gayud serbisyuhan ang tanan, pinasubay sa mga panginahanglan. Niining posisyon nga akong gihuptan karon, giisip ko kini nga usa ka balaan nga responsibilidad. Samtang si Gwen Garcia maupay gobernador, sayri ni ninyo, kamugyod ang labing nagkinahanglan paningkamutan gyud nako. Kutob sa akong maabot, kutob sa tanan kong kusog, tanan na kong paningkamot nga kamo matagaan gayud og pagtagad. O kung musulti man ko ana, nga dili lang na kutob sa sulti. Kay alang ka nako, dili sulti ang pabuhaton. Buhat ang pasultion. Uban sa taho nilang Kathy Navarro ug Paula Mendoza, kini si Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.